Okay, dili nga bahina makikilatog ko ano sa mga update gikan sa kapulisan dinis nagbayan sa Taguba. Ato makauban si Lieutenant Colonel Marlon Mesias ato gipi sa kapulisan sa nagbayan sa Taguba. Ano nga bahina labi na sa ilisgutanan sa Kausig Kalinaw sa tuwag sa syudad sa Taguba. Dili bahina, sir, may adlaw gani mo. May adlaw po ganimo sir og sa tanang mga tigisunod ani nga programa. Okay, sir, by the way, no, kumusta ang atong Kausig Kalinaw sa Taguba dili nga bahina? Sa pagkakaron sir sa pipila ka bulan nga nilabay wala ta kaloy sa Ginoo no, wala ta ka sinati og mga dinagko nga mga pangitabo. Na mga puro mga barangay lang og ang ako lang concern karon is more on traffic incidents ang atong na-experience diri sa Tangub lately. So kanang especially involving motorcycles ug mga sa motorcycles Oo. hubog nga mag-drive. Naging involved pod pero di lang ta makaingon nga hubog yun oron sa pero sa ang uban lagi murag indikasyon na nakainom or unsa. Oh, okay. So how about sa 8 focus crimes ato diri sa Taguba? So far sir pag assume na to diri pipila lang ka focus crimes ang atong na imbestigaran no, like atong pinaka last nga pangitabo sa homicide na gidungga batong niaging 2 ka bulan or sa kabulan man siguro nitabo karon. So far kato lang ang ang medyo na imbestigaran og na nahitabo nga focus crime lately. Then the rest puro mga kuan na lang cover na siya sa katarungang pambarangay. So were they siyaws kawat lungkab? So far kaloy sa Ginoo sir wala na tay nadawat nga mga report or narespondihan nga mga lungkab or kawat nga dire especially ang katong mga few months ago na dira sa courtyard nga kuan after nga na-apprehend or na-aresto na to tong suspect o na-endorse na to sa korte. After ato medyo na mingaw mapod ang mga insidente ana. Okay. So karong bulan sa Setyembre siya no, daghang mga pagadama no sa kapulisan una ang opening sa mismong Pangilby Bridge no, pagpagadam usab sa atong kapulisan sa Tangub and nagsingabot nga fiesta celebration no, sa mga activities sa Tangub City. Yes sir, kabayan sa mga nagsunod-sunod nga activity diri sa Tangub City especially karong bulan sa September no. Nanatay gipang latag nga mga deployment o security plan. Of course under sa supervision sa atong provincial director si Police Colonel Romel Magleo og iyang mga staff na tanay gi-prepare nga mga giandam nga mga security measures most especially sa pag-abre sa tulay umaabot nga pipila ka semana gikan karon. So natay andamon nga mga area nga ato ang pukusan sa pag-provide og security especially nga pag in time nga moabre ang tulay mo sulod ang influx or nai-influx sa mga katawhan pasulod sa Tangub o padung na ni sa kinatibukan sa Misamis Occidental. So natay i-establish siguro nga natay i-establish nga border control points border control points tapos ang ato ang LGU pod nanapod sila murag gipangita or gi-identify nga area para sa usa ka one-stop shop para sa mga bisita pod nga mo puhon o mo ani aring Tangub using or paggamit sa through the pag-agi sa tulay sa Pangilby Bridge. Okay. Sa fiesta. Yes sir, and in addition sa fiesta na nanay mga activities nga gi-present ang atong LGU. So napud tay gi-align pod nga mga security measures especially sa highlight sa kapistahan mao ang mga siyempre ang mga misa
o kaning naapod sila yung mga activity like kaning binibining tanggob o also kaning mga civic military parade o kanida yung mga pang-last nga activity na concert. So kana nga mga isa-isa ka activity na natay gi-allocate nga personnel para mo provide og police presence o ma-preempt or mapugngan po nato ang mga posible nga mga daotang tingwa sa mga daotang elemento. Oh, okay. Enough ba nga itong kapulisan sa Tangub, sir, in terms sa ginaganon? Sa ginaganon, sir, kung buto na naon ma-manage mamangyapon pero pag-abot sa kaning siguro in time nga mo open ang Tangub I mean ang Panggilby Bridge basiga manginahanglan na may additional personnel ana. Pero so far sa mga activities nga gilatag labi na sa kapistahan sa city sa Tangub kaya pa man sa atong personnel kadaganon sa atong personnel diri sa police station. So maka-manage pa kita og provide og security, police presence and also maka-perform pa tag law enforcement functions. Kung tayo mga request augmentation forces, may labi na sa mga dagko nga mga kalihukan na to, fiesta. Karong mga activities sa fiesta di man kayo siya ingon nga gitawag nga makadako nga kanang pareha sa Iligan City or Cagayan de Oro City nga mga activities. So wala na ko nag-request og augmentation. Kanilang nalay mga special activities Like kaning sa opening. like the opening most likely kung natay mga VIPs nga gikan sa national so mag-request siguro pud mi og augmentation para ana. Pero wala pa kuan, wala pa gihatag, wala pa. Wala pa sa pagkakaroon wala pa. Most likely pag nanagi final nga kuan coordinating meeting then dito na namo kuan ang asaang among og pila ka tawo ang among i-require or request for augmentation. Okay. Salamat kay Labot Derasyon. Nasayod ta nga ang Tangub no, drug cleared naman ang mga barangay pero dunay ginahimo ron no ang pag-evaluate no sa mga barangay nga nahimo mga drug cleared no. Pwede na to masayran no sa inyo adiri sa Tangub. Labi na sa inyo sa kapulisan kampanya ninyo. Okay, yes sir. Ang kalabot sa anti-illegal drugs sa campaign nato ato siyempre gi-kuan ang BIDA program sa atong pangulo no. Gi-implement nato kay pamintinar nato nga ang Tangub City is drug-free city. Yes. So katong mga strategies on pag demand reduction ug supply reduction nagihapon mas gipaigtingan nato ang demand reduction tungod sa kani ang atong eskwelahan duha ka college nato nga puhon lang isa mahimo nag university. So among i-focus diya ang atong efforts on awareness. Of course gitabangan punta through social media. So natay mga social media cards para pag-inform o pag-discourage sa mga kabatan-unan nga mugamit anang illegal nga droga. And then sa supply reduction natay mga accomplishments o nasuta po nato nga naragyod ang atong mga base sa atong information nga nadawat no. Nahulog sila nga mga street level ang atong kuan dire ang lakag niyo ron. Ang natay mga HBI nako atong niagi pero pag kuan sa yang supla sa yang na kuan na kumpiska nato nga mga ebidensya medyo gamay ra man pod. Then meaning sa ato panay namagud sila makuan diretso. So pwede sila magginagmay kay sa uban area sa uban province ba. So pag magbaligya sila ginagmay na lang kay kuan nila dito kaya rin nila. So lately natin nga kuan og nga tandakan og operations na file po natong sumbong. Of course ang PDEA ang Drug Enforcement Agency nato namangyapon sila ng support sa local police station. Okay, kasagaran sir, usa may ahaman gyud ang gikan nga
mga drugs sa Tangub, kanang mga dakpa din yung aman ang source gyapon. Bali sa base sa ano sa ato ang tawag ni custodial debriefing sa mga nadakpan nga suspect. Ang ilang pinaka source is Lanao del Norte. Lano din Lord. Then ay mga munisipyo diha nga direkta nasa dagat matuan layon nila. Of course, di po nila i-deny na po day makuha nila sa Mulabi or sa nearby nga province. Sambuanga daw. Pero ang pinakadagan sa pipila na among nakandakan og custodial debriefing ilang ginakuan yun is from Lanao del Norte. So that is why nasuta nga ang prevailing strict drug price is mas mahal gyud siya kumpara sa uban area. Dire kay tungod sa medyo higpit man ang atong border control ug mga atong mga measures on anti-illegal drugs. So taas ang demand, walay supply, maglisod si madlok silang sulod. Munang mahal-mahal siya kumpara sa uban province. So Unsa ko ma-open na siya, no? nevertheless, Sa drugs. yes, muna nga mong kuan karon nga usa sa concerns na to is mas padali ang travel tungod sa tulay pod. So ang pagsulod sa mga kontrabando, no. So natay mga gitawag nga proven and tested measures man pod para makuan. Hopefully mabutangan tag mga narcotics detection kanang mga iro bitaw nga kayang mo detect og Sa drugs. drugs kay kana siya mas makatabang gyud na siya dako. Labi ma-detect din nila kung siya kadalag illegal drugs diri sa atong area. Mga basta mag-travel pa na pa doon. Labi ma-open na po ng bridge Yeah, na Pero nakatana sa PPO sa province. mo na akong gipangutan murag gula tay ana mostly most ang atong mga kanda is explosive detect kanang mga EOD sa EOD. Mga drug dili drug ang ma-detect nila. Atong mga bomb. Bomb lang o bomb sniffing tawag nila bomb sniffing. So sa drug ang atong kakuan usay maka-request mi sa PDEA. Na sila yung mga narcotics detection. So possible na nagyapon coordination siguro sa PDEA magbutang siguro no diha sa labi na pa. Yes, i-consider po na namo sir nga maka-request mi nga at least maka-augment sila og during special operations lang maka-augment sila og mga narcotics detection nila nga K9 para tabang pod pag-detect. Sana. Okay, so salamat kay Labot Tiara sa nisgutanan sa kampanya batok sa legal nga droga. And by the way sir, no, ang atuang police station kay kadto nangita man to og lugar nga asa ibalhin no ang atong police station or kay video gamay man ang police station nato diri sa Tangub. Yes sir, So may update na. yes sir, dako yung pasalamat sa ato ang hardworking gobernador no. Nagid say gahin nga luna kaning sa barangay Santa Cruz. Santa Cruz. Oo, nalay mga kinagmay nga iplansa pa lang. Hopefully before the end of the year is makuha na, straight out na ang mga kuan. And kana siya gi-allocate igo-igo gina siya kay ang isa ka area sa standard area sa City Police Station is more or less 1,000 square meter. So kanang ilang gigahin ni Governor karon is dako-dako gina siya. 1,400, 700 or 400. So lagpas gud sa kuan sa standard. Nalay mga gagmay nga kakulian na sa papel good, sa papel. And hopefully makuan na gyud na siya, mapadayon na gyud para mabudgetan na po by next year para sa pagtukod sa atong standard police station. Okay sir. So salamat no unta ma-realize na no kana mga aron nga dunay hamugaway unya nga kining stations no ang Tangub City Police Stations. And wa ba day mga na-monitor sir no in terms sa kining mga most wanted person diri sa Tangub no nga nagabalik? So far sir, karon lately wala man tayo na detect no na atong mga nakabutang sa atong most wanted list
base sa ato ang monitoring na asa outside Misok ang kadaghanan. Oo, namin na although dili to siya most wanted, nakuha sa gidakop dito sa Bayog, sa Buanga del Sur. Yes, bago lang na kuan dito. So dili na mo madali-dali kay base sa pagsuta wala gid sa atong AOR, Tangub City or sa Misok. Sumutong ginahinay pero pag kuha na mo last July namin na wanted nga bago lang na wanted to sa Cebu. So natabangan po ta sa mga personahe po sa Cebu City nga sila nagdakop na serve nilang warrant pero amo lang pong gidala dire kay dire man present amo ang judge. So kana lang dili na to mapaspasan. Nahinay lang kay eventually makabot ra gyud maabtan ra gyud sila sa kamot sa balaod. Yes sir. Okay. So unsay paabot nimo labi na katong gusto nga labi na kunang magdalag illegal nga droga o katong mga most wanted person gusto mo kanabang hatag og di mayong kuandre sa atong syudad? Akong gipaabot lang sa ila nga ang inyong Tangub City Police Station kanunay nga nagtrabaho sa tanang aspeto sa amo ang mga tahas like monitoring, intelligence operations, o of course ato ang police presence. Importante ni siya kaning pag-apprehend o pag-issue og citation ticket dako ni siya nga makatabang ni siya nga ma-prevent nato ning mga uban krimen. Okay. So diha ta padayon ta sa atong pinaka-basic nga function, police presence og mga law enforcement operation, especially ordinance po dire sa Tangub kay kanang mga ginagmay nga krimen og dili na nato mapugngan mupadong gyud na dadto kadagko na gyud. Oo. So diha ta ka focus. Sir, thank you. Salamat kayo. Basidor kayo additional information nga abot mo ipabot sa mga tigpabedaw o sa katawan sa Tangub. Yes sir, ipabot lang na ko ning sa kaning tigpaminaw nato na magpaabot lang punta sa kung kanus agyud ma-open sa public ang Panggilby Bridge kay nanay mga gustong muagi ana pero under pa maguna siya sa kontraktor. Dayon. So kung naay mga special nga arrangement or emergency baka so dito sila pwede nila i-coordinate ang kontraktor ug ang DPWH kay ang inyong pulis igo ra gyud nagwardya dia pungan na to kanay mga kawat materyales o mapungan na to ang mga posibleng nga krimen nga diya may tabo kaduol sa tulay o sa ato ang area of responsibility. So gamayng pagantos na lang katong mga gusto gyud mo kuan sa tulay maagi. So far pag anyway pag moabot ang anang panahon wala naman. Tuloy-tuloy na gyud ang komersyo, ang influx sa tao. So kami sa PNP through the leadership of our provincial director, our regional director, mag-implement lang yun o ma-prevent ang crime dire through our police presence. Yes sir. Okay, so salamat kayo. Mga kadto-ato ang Hipis Kapulisan sa Dagbayan sa Tangub, Lieutenant Colonel Marlo Misias. O kauban ako, si Double D45 Dudog Bargamento, kini si Double D8 Manuel Ronquillo Jr. Salamat, magadlaw.